Karong balik eskwela na, makita pag-usab ang sakripisyo sa mga magtutudlo, sama na lang sa mga magtutudlo sa gitawag nga floating school sa Zamboanga City o kining teacher sa Alamada, Cotabato nga buwis buhay nga mitabok sa baha makaabot lang sa eskwelahan. Atong sayron ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dinhi sa Mariki Elementary School sa Zamboanga City, nagpadayon ang pagpanghatag og modules ngadto sa mga ginikanan sa mga estudyante nga sagad miyembro sa Badjao, sama Bangingi, Tausug Tribe ug upat pang miyembro sa indigenous people. As of September 10, miabot na sa 888 ang ihap sa mga estudyante nagpa-enroll ug dugang 106 sa Simiraki Island kung asa gikinahanglan pa nga mosakay og bangka ang mga magtutudlo aron lang mahatod ang mga module. Matod sa principal sa tulungaan, ginasiguro nila nga ma-monitor ang matag estudyante nila. Kasi sayang din naman sir, 100 plus na bata iwanan natin. Di ba sir? So yung future din nila yung malalagay sa alanganin. Samtang sa Alamada, Cotabato, buwis buhay nga mitabok sa baha kining teacher nga si Renren Cabrera Pampag. Makaabot lang sa iyang eskwelahan alang sa pag-abli sa klase. Apan baha ang misugat kaniya sa sapa sa Maritubog, Sitio Campo 1 sa Barangay Parwayan. Aron makatabok, nagbayad na lamang kini aron adunay moaswat sa iyang motor samtang misakay na lamang kini sa tricycle. Apan wala pa mahuman ang kalbaryo ni Teacher Renren tungod perti kalapok ang kalsada padulong sa eskwelahan. Napuno sa lapok ang iyang sandal una pa man kini makaabot sa iyang eskwelahan. Apan wala kini niya igsapayan, matuman lamang ang iyang tahas nga makapanerbisyo sa mga magtutungha. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.